Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Lunes, pitsa 15 sa bulan sa Mayo sa tuig 2023. O karon mga igsuon na niya nakita sa ikaunom nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. O karong adlaw sa mga igsuon, piyesta ni San Isidro Labrador. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan. Kapitulo 15, versikulo 26 hangtod sa kapitulo 16, versikulo 4. Si Jesus mingon sa iyong mga tinunan, muanhi ang manlalaban, ang espiritu sa kamatuuran, nga gikan sa Amahan. Ipadala ko siya gikan sa Amahan, ug magsaksi siya mahitungod kanako, ug magsaksi usab kamo mahitungod kanako. Kay kamo uban man kanako sukad pa sa sinugdanan. Gisulti ko kini kaninyo aron dili kamo maluya sa inyong pagtuo. Hinginlan kamo nila gikan sa ilang mga sinaguga, ug moabot ang panahon nga ang magpatay kaninyo magtuo nga nagbuhat siya sa kabubuton sa Dios. Ini ilang buhaton kaninyo kay wala man sila makaila sa Amahan ni makaila kanako. Apan gisultihan ko kamo niini aron nga inigbuhat nila niini inyong hinumduman ang gisulti ko kaninyo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.